Hello guys! Natagaron diri sa one of the best tourist destination of Bohol, Hinagdanan Cave and Bath Resort. Hello guys! Ay, pasulod na ta! We're together with our phone, my phone. Manawag sir. Abi ako cellphone pa. Ha? Sige. Abi ako cellphone mo. Yun na, di ba? Sa cave, ha? Cave itong nagbasta. Okay. Natakaroon na rin guys. Careful, careful. We're going inside. We're going inside. We're going inside a cave. One of the best tourist destination of Bohol, guys, is Hinagdanan Cave. Nasa guys, natulikaroon din. Oh guys, inside the cave. Okay. Hindi lang. Naga-draining tubig pa. High tide pa. Asa ang bag? Nakuha ni magidala na? Bag? Hala, naado tuman ako sinina. Ano ka na mag-iris sa ibabaw? Dili man tuman akong katuman to akong bason. Ito nag-isip. Guys, dili to ko ligo. The view of this one guys, may mga bag. This is the beauty of Hinagdanan Cave. One of the best tourist destination in Bohol, Hinagdanan Cave. First time ko diri guys. Madayan pa guys. Napakaroon din. Pagkausan sa naman yung kahapon pa. Pasensya na mo mga tanawan na ko ang mga iya. Ano sing ilingan mo ang diha di gamaan ang yung tama mo sa una sa taas. Dili daw guys, giuna ang gihimong unang hagdanan ng kawayan. Diri nga side. Selfie ta, selfie. Guys. Ito makita guys. Hindi ka lalong. Slow boy.
Bilang ate, ako muna. You need to see. I think sit is also better. Sit on the rocks. Careful, it's slippery.